Maki-update ha mga kapuso ni ato mga nadakpa mga sabungero sa dakbayan sa Mandaue nga miatubang karong hapon sa korte alang sa arraignment sa ilang mga kaso. Nakagawas na ba sila? Adunay live update gikan sa Mandaue City Hall of Justice si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, human sa 5 kaadlaw nga pagkabilanggo nakagawas na gyud ang 324 ka mga sabungero nga gidakop sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG7 niadtong Agosto 5. Yes, Bob, kaganihang hapon at ubangan sa huwes, mi plead guilty ang mga sabungero sa ilang kalapasan sa Presidential Decree 449. Ang kaso, Bob, silutan lang sa 3 kaadlaw ug tungod nga miabot na og 5 kaadlaw ang pagkabilanggo sa mga sabungero, mamahimo na silang makapauli karong adlaw. Mimando si Presiding Judge Jennifer Pipito Maniwang sa pag-release kanila. Mato ni Police Major Edwin Lacostales, Bob, ang hepe sa Criminal Investigation and Detection Unit sa Mandaue City nga girelease na nila ang mga sabungero pasado alas 4 karong hapon ug iyang giklaro, Bob, nga way multa nga gibayad. Atong paminawon ang pamahayag ni Major Lacostales. Yung mga nag-plead guilty, na-release na sila. Bakit daw? Plead guilty sila na talagang nandun sila sa sugal. Tapos sir, like walang multa? Wala kasi na-serve na nila yung 5 days. Yes, Bob, samtang gipahibaw ni Major Lacostales nga adunay siyam ka mga kawani sa DNC Coliseum nga mi-plead not guilty apan ila gihapon kining girelease human makabayad og piyansa nga tag 12,000 pesos. Bob? Why plano ang CIDG nga ikihang mga tag-iya or management sa maong buwangan na Chona? Bob? Wabay plano ang taga-CIDG kay nailhan naman nila kinsay mga tag-iya o mga stakeholders sa maong buwangan nga ikiha ang mga tag-iya o ang management sa maong buwangan. Matod sa CIDG, Bob, ni Major Lacostales nga ila pa kining review kung kinsay mga pangalan nga angayan nga ilang pasyakaan og kaso. Thank you so much sa Chona Carion sa imong live report.